Naandan na ni Mike Riqueta nga mopalit og rosas nga bouquet alang sa iyang mga mahal sa kinabuhi dinhi sa may Bangkiruhan, Davao City matag dunay okasyon hilabi na kung Valentine's Day. Niining higayon na duha ka bouquet sa roses ang iyang ipahimo. Matud ni Mike, migahin gyud siya og oras aron lang mopalit niining mga nindot nga bouquet. Nagpalit ko duha ka bouquet no, so parang isa ning dako para sa akong wife, then kaning isa para sa akong baby. After pandemic actually karon ako nakabalik dire. So last 2019 pa ko bat dire jud ko sige palit sa Bangkiruhan. Sama ni Mike sayo og advance sub nga nipalit og bulak si Ray Arnel Flores alang sa iyang partner. Sa akong partner, na ako sir, first time na ako aron dire pagpalitan Pero pag out nagikatrabaho, karon lang nakahigayon lang dire. Usa ka adlaw una ang mismong adlaw sa Valentine's, kamatikdan nga dili pa gyud kaayo dagsang ang mga mamalitay og bulak sa Bangkiruhan. Sumala sa negosyanteng si Kawing Vertudazo, medyo dili pa gyud kaayo dagsang sa iyang pwesto ang mamalitay og bulak. Duna say pag-usbaw sa presyo sa iyang gipangbaligyang bulak. Sa karon di pa kayo may makaasa nga kuan kay medyo hinay ganinang buntag gani di panglaay wala man kayo kuan walay sanay minus gid karon ba amot lang ka nyang hapon ani o di ba ugma marag pud nang panahon na mong asahan ba lahi jud sa una karon increase gid meron kay nagtriple man yata ang mga roses ilang hatag karon mahal man. Sa una, madala pag 500 ang kani mga half dozen karon, tag 800 na lang dispose ba. Ya. Ang 1 dozen ano yung Buda? Ang pasa na, mga 1.5 na. Depende na lang kung magpahangyo ka, ana ragod. Sa karon, ana sa 800 pesos hangtod 2,000 pesos ang presyo sa matag bouquet sa bulak sa Bangkiruhan. Gawa sa online reservation, naga-cater usab sila og mga walk-in. Naglaom sab ang manghimuay og bouquet nga si Arnel Cuevas nga dagsangon sa mga customer ang ilang pwesto hilabi na og mga adlaw. Gani karon pa lang ubay-ubay na ang iyang nahimong bouquet nga sama niini nga sumala niya ana sa 2,000 pesos ang kantidad. Tama lang po sir. Sa karon sir, ang mo lang ginabuhat display pa lang. Kaya ang order na mo niya pang hapon para og mas buntag ang pick up. Nay kuan sir, nay through online na po walk in. Wala man lang sir, 6 pieces bouquet pa lang sir. Nami mga bouquet pero wala pa na kuan. Ready for kuan na siya ugma. Unta sir. Unta mo daghan ang mo sulod nga customer para ugma. Sa karon sir magdepende na may 1,000, nay 1,500, 2,000. Depende sa bulak sir. Magdepende sa budget kung pilay mga kuan sa customer. Kung ugaling nagdaginot sa budget, walay angay ikabalaka kay duna say mapalit nga tag 300 pesos nga bouquet ug 100 pesos nga bulak matag usa nga susama niini. Nang hinaot ang mga negosyante nga unta mga hurot og kahalin ang ilang mga gipang displaying bulak dinhi sa ilang pwesto aron dili malugi sa ilang inangkat nga mga bulak gikan sa ilang mga planters o supplier. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.